dagan na po ang motor. Pati maligid ni mo eh. Dako Jim. mo ligid do no? Ato ta sa babaw, Jim. Tupon na ta, tupong. Nindot ako ligid. Dilo ay, dako man ako, gamay man nimo nya, dako man ako. Ang gamay ko mo dagan ang gamay. Ay. Tara, lumba ta babaw. Ato ta babaw. Tara, lumba ta. Okay. Laag ta dito. One. Yeah. Una. Mati kayo na. Pati mo. Gamay kayo. Bangga maligid nimo sa Bangga mga lagi ligid. ka, Pati bangga mana. lagi ka, mangga lagi ka. Dako buslot o tunga, bati. Dako maning sa mga maning multicab. Multicab niyo, bati man to multicab ninyo. Man among multicab na bari nga man ganito ila manoy uming. Bati na multicab. Tawan ligid o pikas na. Dili naman na mo dagan kay wala naman na oh. Man na gipapitlan man na ni mama gitahi man na niya. Na. Pagano to, Jim? Ayaw ba na? Ako makabangga ninyo na. Na. Ligid mo, bati ligid. Bati apil-apil sa mga dula man may. Oh, gusto kayo ni mo kamas oh. Wala may lapo. Wala. Oh, gusto kayo. Oh. Na. Gusto man ni mo kamas oh. Apil sa mga. Na. Ares man na mo ha, ares man eh. Oh, masakyan ka jud oh. Na. Oh, wala mo ani. Gusto kayo oh. Jud ako. Babaw ta, pati man ligid nimo, impil sa mga. Awa siya ba ko manindalan. Amigo na lang ta. Sige, migo Amigo ta. ta oh. Amigo ta. Bart, amigo ta ha. Amigo ta oy. Tapa. Kiss ko be. Kiss ko Jim be. Kiss ko dimbe. Kiss ko. Uy. Ay, dilo ka oy. Lami no. Amigo na ta ha. Ikaw di ka mo kiss mo. Dili yung kiss kay bugot no. Dapat nata sumpaan walang iwanan. Sumpaan sa kabataan. Ang promise walang iwanan. Yay! Tapa, Ano tagsaba? Ngunit ko tinti. Ngunit ko tinti. Oy, dili. Pwede Ito na ta sa pa. Tra. Ta, tagsaba. Kisi ta dito. Ako ano rin, busog ka ayaw mo dagan. Ang sa inyo ha? Tara. Tara na, ito na sapa. Tara. Ang sapa. Ang sapa ni Idol rin. Hindi ko gadi ang sapa. Ang sapa. Ulang nga ka. Naaman din ang sapa. Yay! Ang sapa. Ay, duta din yun. Usuga sa tubig oy. Tapa nila. Naman na diri sa sapa. Dap. Hey! Ako mo. Ikaw Jim. Basta ko ligid. Yeah! Duta kayo. Dali. Kamat. Ani? Oh, na kusog ka. Dili daw ni siya kadual. Dili kadual oh. Na. Allah, kusog na kayo gaman. Allah. Usog ako oy. Usog ako. Oo. Allah. Halika mo din. Allah. Hapit. Na. Oh. Jimmy, tanawan ninyo ako. Oo, hapit na makadual. Oo. Pero wala lang siya kaya kay gamay man siya. Balik siya ubos. Tawa ko ang tayawa ko ligid. Saka siya pero ma-spike mo balik sa ubos. Mo ha? Nakuha dako man kaayo kay na Di man nakatungas kay hili. Bangkok man eh oh. Pasok kayo. Oh, ala. Hapit na siya may slide oh. May slide na siya. Wow! Imo man kong kibasa. Na? Imo man kong kibasa. Wala man ako natuyo ah. Na'y tubig oh. Na'y tubig oh. Na'y tubig. Yay! Oh, na. Nindot kayo. Wala man ako. Nindot kayo. Drive ang kong motor. Oh? Drive ang kong motor. Let's go. Yay!
Tanawa. Balik na po to. Tanawa kung sini na hugaw na kayo. Ugaw lagi na. Si mama man Ay, malabani. ako po, ugaw po rin. Ugawan ako. Grabe kayo doon, nakuligid na ako para sa Ima, ugawan ni mo yung sini na Jimmy, oy. Ugawan ni mo na yung Ganda man kay ka, oy. Ay, magbutang. Ugawan na yung inay. Ugawan na. Naugaw na kayo ang sinina. Naugaw na kayo. Kayo na. Nag-make up na ko. Nag-make up na ko. Nabasa na ko. Uli na lang ta. Tara, ulit na. Uli ta. Kasabaan man yung ko ni mama ron. Kasabaan ta ni mama. Dawat ako. Kapan kang mama. Dawat ako. Ugawang ko ninyo, oh, anak ko suoton. Ay, nakadali. Wala na po ninyo. Nabilin man akong Yung sinilas. dagan mang kubig. Dagan ako. Ano? Dagan Uli na ako. ta. Sabang ko mama. Nagkaon na mo? Nagkaon na ka, Jim? Gutom lagi po Ay, no. pangaon ta sa balay. Naday mo kaon. Naday mo kaon. Nagluto man ni bulad. Nagdili man kumuka og bulad. Unsa tayo mo dyan? Musuka man ko ana tapos musakit na gyud akong ngipon. Basta bulad. Uli na lang ta. Ay, mas nindot ani. Dito lang ta sa balay mga kay wala man si mama ron. Ato man siya bansalan kaniha niya. Karon nakauli naman to nagtugon man ko og litson manok. No. Dili man ko mukaon og litson manok kay na 25 days ra man na nya. Atihan ni mo oy. Ati man kay Balay ka. na lang ka. Sa balay na lang ta mangaon. Unsa man sudan dito? Na daghan man kaayo mi og hotdog. Ay, hotdog? Oo. Ay, mga ugaon ko gatdo. Hotdog Ang with tawag. Kamukha ka Kaon na, hotdog. Suriso ako, Dapat doon may suriso. May katawa ka. Ano, Jimmy? Dapat may suriso niya. Dapat yun may kasing itlog nga gitibuok. Itlog na tibok. Ay, dito lang Wala ako binugo. Na lami kayo kay itlog sa Rhode Island. Dito lang kumukaon sa inyo ha. Balay ta, surito to daan. Napod may itom nga itlog. Masukuman si mama ni mo nang May itlog na hugaw-hugaw para man sa balay. ta. Itong violet Wala ako, pa no? nakakaog itom nga itlog no. Wala Na, pa, eh. Itlog man na sa uwak. No. Makasapan man min ni mama ni mo. Dili man kay si mama wala man diha naman sa barangay nag-duty na. Tara na, kay gutom na. Ay, makaon na to, tara na. Nya among kanon kay red rice man. Pula nga kanon. Naalay na. Kay ang among gisabaw bitadain. Na. Masabaw na rin ang bitagay ron. Tambal man na sa ulcer, mo na among ginasagol sa among kanon. No. Katawa ba mo na? Ayaw mo katawa ba? Hindi man naman. Gisabaw niya ang bitagay. Naman mi kanon. No. Ang tatay kanon na niya. Naman mi kanon gud. Lain na din ni mo. Mukaon siya bitagay. Tambal man na sa sakit sa tiyan. Saman man na. Di naman yung sakit sa tiyan. Pagka kay ulcer kay samad man imong tinae. No. No. Hiluan di kasi mong mama. Uy, naman gani mi dessert nga babuayer. Dessert daw. Ila-ila, dilin lang tamato sila eh. Wakwak sila. Basi wakwak ni sila. Wakwak man siguro mo. Ah, mga Ano? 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 Ano dyan? Tara na dyan!